ko ganina ay. Di na ay. Di bitan na wala. Wala. Ha? Wala. Te, Ay, te. Asa man ka? Ato lagi ko sa inyo mate. Misita lagi kong wana. Nasa dato? Ay, haladong. Ganina na ato sila didto sa balay. Dayon karon wa ko kabalugkuan. Basta kay na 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 ara pa gid na misita niya didto dong. O ambot amigo baka to niya or kinsa ka to murag namisita or unsa, dili ko sure nga namisita jud ah. Basta kay naatoy kuan kana na ang miadto sa balay. Atua lawsa lang didto dong. Oh, sige te, ako sa laos na dato te. Ah, sige dong. Atuan ang didto dong kaw. Valentine's Day man. Lah, bisa ka nagkauban na niya na. Lah, mo na gingon ni auntie nga mamisita niya ba? Na, mao na gid nang nakiya. Na, kuyaw lang mao na gid nang namisita ni Wana oh. Na, mao gid nang nakiya, di ko na sayop. Lah, Hala, na ba kayo bunga ni Manzanitas? Hala, hala. na si Dugo. Katong pamisita na ako. Unsa ba na? Si Dugo. Kinsay dugo. Kato yung si pamisita na ako, naibog kina ako. Misita de. Di may hapon de diyan mo wana. May maayos akong hapon kay ako nimo. Magunsa day ka dire. Unsay tuyo nimo? Niya lagi ko inumisita kung wana ikaw kinsa man day ka. Ako ang manguyabay niya. Oh, ikaw dito mo ni siya wana. Namisita nimo? Oh, mo ni. Ano mo na eh? Oh, pwede na. Oh. Ay, katungod niya mamisita niya kay manguyabay ko niya. Nanguyab pa man puday ka niya. Nga naman day naibog kag naibog ko niya. Pag lang mo doa, be. Di ko gana na maglalik mundo sa kuatubangan. Ikaw dugo. Ano yung balik pa man ka? Di ba gignan di ka na di ti ka gusto, itiguang na ka. Di ti ka gusto, itiguang na ka. Oh, wala naman day ka pa niya dire nga anhi pa man ka dire. Pre, balik kay nahigugma ko niya. Sala ba day nga dili ko muno sa pagpangyo niya. Tapos pagilom na mo, be. Pwede ba manguli na mo? Giwana mo una nang ko dili kay di ko gusto nga masuko pa sa kuha. Basta po di abot siya. Kung dili po ko gusto nga makakita na po ko niya. Ikaw, uli na, may ipaabot nimo dire. Wana, pwede ba pasakti na lang ko nga magpabili pamisita sa imo. Pwede ba imong dawat niya akong dala? May balo man ko nga mao kini paborito nimo. Hindi, be. Kay murag nami ang pud ni. Hindi, be. Kay murag nami ang pud ni. Pit mo pud kang tiguanga ka. Salamat. Ay kabala ka. Kay kung maging kita, ipakita gid nako sa mga akong tinuod nga gugma nga dili gyud nga masayang.